Ang unang sulat ni Juan. Nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Ang pulong diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita og nahikap gayod. Gipadayag na ang maong kinabuhi og nakita namo kini. Busa, nagmatuod kami niini o gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa amahan og gipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo ang among nakita og nadungog aron uban kanamo mahiusa kamo sa amahan og sa iyang anak nga si Hesukristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayod ang atong kalipay. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kun magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita og ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Kun moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon og wala kanato ang kamatuoran. Apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kun moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios og wala nato dawata ang iyang pulong. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, may manlalaban kita nga si Hesukristo ang matarong. Siya maoy mga tubang sa amahan. Siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, og dili lang kay ang atora, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Kon tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kun may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana og wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, nahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios. Mahibalawan nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios, pinaagi niini. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesukristo. Minahal kong mga igsoon, dili bag-o ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining sugoa og diha na kini kaninyo sukad pa sa sinugdan. Mao kini ang mensahe nga inyo nang nadungog. Apan bag-o kining sugoa nga gisulat ko kaninyo og makita nga matuod kini diha kang Kristo og diha usab kaninyo, kay ang kangitngit miagi na og ang matuod nga kahayag midanag na. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag, apan nagdumot di ay gihapon sa iyang isigkatao, anaa pa sa kangitngit, og ang nahigugma sa iyang isigkatao, anaa sa kahayag. Busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa iyang isigkatao anaa pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit og wala masayod kun asa siya paingon,
kay gibutaan man siya sa kangitngit. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay gipasaylo na ang inyong mga sala tungod kang Kristo. Gisulatan ko usab kamong mga amahan, kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sukad sa sinugdan. Gisulatan ko usab kamong mga batanong lalaki, kay gibuntog man ninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo, kay nakailaman kamo sa amahan. O gisulatan ko usab kamong mga amahan, kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sukad pa sa sinugdan. Og kamo usab mga batanon, gisulatan ko kay lig-on man kamo, og ang pulong sa Dios anaaman kaninyo, o gibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan, o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo may gugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unudnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, o ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa amahan, kun dili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kangturan. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo, ug karon aniya na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayod ang katapusan. Mibulag ka nato kining mga tawhana, kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. Apan kamo gidihugan niya nga balaan. Busa nasayod kamong tanan sa kamatuoran. Gisulatan ko kamo, dili tungod kay wala kamo masayod sa kamatuoran, kun dili tungod kay nasayod kamo niini, og nahibalo nga walay bakak nga maggikan sa kamatuoran. Karon, kinsa man ang bakakon? Ang bakakon mao kadtong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo, kay gisalikway man niya ang amahan ug ang anak. Kay ang nagsalikway sa anak, nagsalikway usab sa amahan, ug ang midawat sa anak, midawat usab sa amahan. Busa, ampingi gayod ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan. Kay kun inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak og sa amahan. Og ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing dayon. Gisulatan ko kamo mahitungod ni adtong buot mo pahisalaag kaninyo. Apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu. Samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo, wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo, kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang, ug matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa, sunda ang itudlo sa espiritu kaninyo, ug pabilin kamo diha kang Kristo. Busa, mga anak, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig, ug dili maulaw nga moatubang kaniya sa iya unyang pag-abot. Nasayod kamo nga si Kristo matarong, busa angay ninyong hibaluan nga ang tanan nga magbuhat sa matarong anak sa Dios. Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo nga tungod niini giisip kitang mga anak sa Dios ug maugayod kana kita.
ang hinungdan nganong wala makaila kanato ang kalibutan, mao nga wala kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios. Wala pa nato matino kung maunsa gayud unya kita. Apan, ang nasayran nato mao nga inig-abot na ni Kristo, mahisama kita kaniya kay makita man nato siya sa iya gayong pagkasiya. Og ang tanan nga nagbaton niini nga paglaom, diha kang Kristo nagputli sa ilang kaugalingon, ingon nga si Kristo putli. Ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios, kay ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod. Nasayod kamo nga mianhi si Kristo aron pagkuha sa atong mga sala, ug siya walay sala. Busa ang tanan nga anaa kang Kristo dili na magpakasala. Apan ang magpadayon sa pagpakasala, wala pa makakita o makaila kaniya. Mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong sama kang Kristo. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios, mao ang pagguba sa mga buhat sa yawa. Dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Ang kalainan sa mga anak sa Dios o sa mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong o wala maghigugma sa iyang isig katao, dili anak sa Dios. Ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan, mao nga maghigugmaay kita. Dili kita manundog kang Cain nga may patay sa iyang igsoon. Si Cain iya sa yawa, tungod kay si Cain daotag binuhatan, gipatay niya ang iyang igsoon nga matarong og binuhatan. Busa mga igsoon, ayaw katingala kung dumtan kamo sa mga tao nga iya sa kalibutan. Nasayod kita nga nakalatas na kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, kay gihigugma man nato ang atong isig katao. Apan ang wala mahigugma anaa pa sa kamatayon. Ang nagdumot sa iyang isig katao mamumuno. Og nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi alang kanato. Pinaagi niini atong maila ang tinuod nga gugma. Busa angay usab kita nga maghalad sa atong kinabuhi alang sa atong isig katao. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga nahigugma siya sa Dios, kun nagdumili siya pagtabang sa iyang isig katao nga anaa sa kawadon. Mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinaagi sa mga maayong buhat, dili sa mga pulong lamang. Pinaagi niini maila nato nga kita iya sa kamatuoran ug nga may pagsalig kita atubangan sa Dios, sa dihang sudyaan kita sa atong konsensya, kay ang Dios labaw pa kaysa atong konsensya ug nasayod siya sa tanan. Busa mga igsoon, kun wala magsudya kanato ang atong konsensya, may kaisog kita nga moatubang sa Dios, og atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato, kay gituman man nato ang iyang mga sugo o gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesucristo og maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo.
Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios, anaa sa Dios, og ang Dios anaa kaniya. Og masayran nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Mga igsoon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila, kundili usisaan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga anaa kanila, kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Maila ninyo kung ang maong Espiritu iya ba sa Dios pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo nagpakatao iya sa Dios. Apan ang dili magpahayag niini mahitungod kang Jesucristo, dili iya sa Dios. Ang maong Espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga muanhi kini og karon ania nagayod sa kalibutan. Apan mga anak, iya na kamo sa Dios o gidaog ninyo ang mga dili matuod nga propeta, kay ang Espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa Espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Naghisgot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan, ug namati kanila ang kalibutan, kay sila iya man sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios, ug ang nakaila sa Dios mamati kanato. Apan ang dili iya sa Dios, dili gayod mamati kanato. Pinaagi niini maila nato ang Espiritu nga nagtudlo sa matuod, ug ang Espiritu nga nagtudlo og bakak. Mga igsoon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang naghigugma sa iyang isigkatawo anak sa Dios, ug nakaila sa Dios. Ang wala maghigugma sa iyang isigkatawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini: dili kita maoy unang naghigugma sa Dios, kundili siya maoy unang naghigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsoon, kun ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, kinahanglan nga maghigugmaay usab kita. Wala pay tao nga nakakita sa Dios. Apan kun maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios, og mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Pinaagi niini, masiguro nato nga anaa kita sa Dios, og ania kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang Espiritu. Nakita nato og gisugilon ngadto sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, siya anaa sa Dios ug anaa kaniya ang Dios. Busa nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma, ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Gihingpit dinhi kanato ang gugma aron mahingpit ang atong kaisog sa adlaw sa paghukom, kay ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan sama naman sa kinabuhi ni Kristo. Walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa, kun mahadlok gihapon ang tao, wala pa mahingpit ang gugma diha kaniya, kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Nahigugma kita kay ang Dios man ang unang naghigugma kanato. Kun may moingon, gihigugma ko ang Dios. Apan nagdumot di ay sa iyang isigkatawo,
bakakon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios, nga wala niya makita, kun wala siya maghigugma sa iyang isigkatao, nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini, ang nahigugma sa Dios, kinahanglan maghigugma usab sa iyang isigkatao. Anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus, mao ang Kristo. Og ang nahigugma sa ginikanan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios, kun higugmao nato ang Dios og tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituma nato ang iyang mga sugo, og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan, o gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus, mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Jesucristo, og nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig ug sa dugo. Nailhan siya dili sa tubig lamang, kundi sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mao ang saksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuoran man. Adunay tulo ka saksi, ang Espiritu, ang tubig ug ang dugo, ug nagkauyon kining tulo. Kung tuuhan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuuhan nato ang pagsaksi sa Dios, kay kini ang iyang gisaksi bahin sa iyang anak. Busa kadtong nagtuo sa anak sa Dios, nagmatuod niini diha sa iyang kasing-kasing. Apan ang wala mutuo sa Dios, nag-isip nga bakakon ang Dios, kay wala man niya tuuhi ang gisaksi sa Dios mahitungod sa iyang anak. Ang pagpamatuod mao kini, ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan, ug anaa kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Ug makasalig kita sa Dios, nga bisag unsay atong pangayoon kaniya, sumala sa iyang kabubuton, dunggon gayud kita niya. Ug kay nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kun may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala, apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, kinahanglan mag-ampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga musangput gayod sa kamatayon, ug dili na kinahanglan nga mag-ampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili mo sangpot sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios, ug dili gayod makahimo kaniyag dautan ang yawa. Nasayod kita nga iya kita sa Dios, ug ang tibuok kalibutan na ulipon sa yawa. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios, ug mihatag kanatog sa labutan, aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios, sa iyang anak nga si Jesucristo. Siya ang matuod nga Dios, og ang kinabuhi nga dayon. Mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos. Ang ikaduhang sulat ni Juan. Gikan sa Pangulo,
alang sa pinili nga ginang og sa iyang mga anak nga akong gimahal ug gimahal usab sa tanan nga nasayod sa kamatuoran. Kay ania man kanato ang kamatuoran ug magpabilin kini kanato hangtod sa kahangturan. Ang Dios nga Amahan ug ang iyang anak nga si Jesu-Kristo maghatag kanato grasya, kaluoy ug kalinaw diha sa kamatuoran ug sa gugma. Gikalipay ko kaayo nga ang pipila sa imong mga anak nagkinabuhi sumala gayod sa kamatuoran ingon sa gisugo kanato sa Amahan. Busa, hangyoon ko ikaw, minahal nga ginang, nga maghigugmaay kitang tanan. Kining gisulat ko kanimo dili bag-ong sugo, kundili dinhina kanato sukad pa sa sinugdan. Kining paghigugma nga akong gipasabot mao kini. Tumanon nato ang mga sugo sa Dios. Sumala sa nasayran ninyo sukad pa sa sinugdan, ang sugo mao nga magkinabuhi kamong tanan diha sa gugma. Ania karon sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga bakakon. Wala sila mutuo nga si Jesu-Kristo nagpakatao. Mao kini sila ang mangingilad ug ang kaaway ni Kristo. Busa pagbantay kamo aron dili mawala kaninyo ang inyong gihaguan, kun dili makadawat hinuon kamo sa hingpit nga gante. Ang tao nga wala magpabilin ug wala mutuman sa pagtulon-an ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Apan ang Amahan ug ang anak anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulon-an ni Kristo. Busa kun may muanha kaninyo nga dili magtudlo ni ining pagtulon-ana, ayaw siyag dawata sa inyong balay, ubisan gani sa pagtagad kaniya, kay ang magtagad kaniya nagambit sa dautan niyang buhat. May daghan paunta akong isulti kaninyo, apan dili ko kini ipaagi sa sulat. Mao'y akong tinguha ang pagduaw og pagpakigsulti gayod kaninyo aron mahingpit ang akong kalipay. Nangumusta kanimo ang mga anak sa imong minahal nga igsoong babay. Ang ikatulong sulat ni Juan. Gikan sa Pangulo alang sa minahal kong higala nga si Gayo. Minahal kong higala, nagampo ako nga anaa ka sa maayong kahimtang ug maayong panglawas, ingon nga maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. Gikalipay ko pag-ayo ang pag-abot sa pipila ka mga igsuon nga nagbalita kanako sa imong pagkinabuhi sumala sa kamatuoran sama sa imong naandan. Wala nay labaw nga makalipay kanako kaysa balita nga ang mga anak ko nagkinabuhi sumala sa kamatuoran. Minahal kong higala, nagmatinumanon ka sa imong pag-alagad sa mga kaigsuunan, bisan pa kung sila dili nimo kaila. Nagbalita sila at tubangan sa iglesia, diri mahitungod sa imong gugma. Tabangin taon sila sa paagi nga makapahimuot sa Dios aron makapadayon sa ilang panaw. Kay ang tuyo sa ilang pagpanaw mauman ang pag-alagad kang Kristo ug wala sila mudawat og hinabang gikan sa dili magtotoo. Busa kinahanglan nga tabangan ta sila aron makaambit kita sa ilang buhat alang sa kamatuoran. Nagsulat ako sa iglesia apan si Diotrephes nga gustong ilhon nga pangulo diha, wala magtagad sa akong gisulti. Busa inig-anha ko diha, hisgutan ko ang iyang gibuhat nga pagbutang-butang kanako. Og dili kay kanaara, dili usab siya mo abi-abi kun may moabot nga mga kaigsuunan. Gani, pugngan pagayod niya kadtong buot mo abi-abi kanila,
ug hinginla niya sila gikan sa iglesia. Minahal kong higala, ayaw sunda ang dautan kundili ang maayo. Ang nagbuhat sa maayo iya sa Dios, ug ang nagbuhat sa dautan wala makakita sa Dios. Si Demetrio gidayeg sa tanan, bisan gani ang kamatuoran saksi niini, ug ako usab mudason niini, ug nahibalo ka nga matuod ang akong gisulti. Daghan paunta akong isulti kanimo, apan dili ko kini ipaagi sa sulat. Makikita ako kanimo sa dili madugay, aron magkasultihanay kita. Ang kalinaw mag-uban kanimo. Nangumusta kanimo ang tanan mong mga higala. Ipangumusta usab ako sa tanantang mga higala diha. Ang sulat ni Judas. Gikan ni Judas nga ulipon ni Hesukristo og igsuon ni Santiago, alang sa mga tinawag sa Dios ug nagkinabuhi diha sa gugma sa Dios nga Amahan ug gipanalipdan ni Hesukristo. Mainyo unta sa hingpit ang kaluoy, kalinaw ug gugma. Minahal nga mga higala, gipaningkamutan ko ang pagsulat kaninyo mahitungod sa kaluwasan nga managsama natong naangkon. Apan gibati ko nga kinahanglang magsulat ako dayon aron sa pag-awhag kaninyo sa pagpadayon paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Kay may pipila kadaotang mga tao nga mihilom pagtipon kanato. Dugay nang nahisulat ang silot nga alang kanila. Gituis nila ang mensahe mahitungod sa grasya sa atong Dios, aron may ikapasangil sila sa dautan nilang mga buhat. Sa ingon ni Ana, gisalikway nila si Hesukristo, ang bugtong natong agalon o Ginoo. Bisan nahibaluan na ninyo kining tanan, pahinumduman ko kamo, nga ang Ginoo nga nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto, sa kaulahian milaglag ni adtong wala mutuo. Hinumdumi nga ang mga anghel nga milapas sa awtoridad nga gitugot kanila, ug mibiya hinuon sa ilang puloy-anan, gibilanggo sa Dios didto sa kahiladman nga mangiob, ug gigapos silag mga kadina, nga dili gayud mabugto taggana sa dakong adlaw nga silutan sila. Hinumdumi usab nga ang Sodoma ug ang Gomora ug ang kasikbit nga kalungsuran nga nagpatuyang sa pagkamahilawason ug sa kangilaran. Gisilutan sa kalayo nga walay pagkapalong, silbing pasidaan alang sa tanan. Sa samang paagi usab, kining mga tawhana may mga panan-aon nga nag-aghat kanila sa pagpakasala batok sa ilang lawas o gibiay-biay nila ang otoridad sa Dios o gipasipadan nila ang mga langitnong binuhat. Si Miguel, ang Pangulong Anghel, wala gani maghimo sa ingon sa iyang pagpakig-away sa yawa. Sa dihang naglali sila mahitungod sa lawas ni Moises, si Miguel wala magpasipalag hukom sa yawa, apan igo lang miingon, silutan kaunta sa Ginoo. Apan kining mga tawhana nagbiay-biay sa mga butang nga wala nila hisabti. Ang nasayra nila pinaagi sa kinaiyahan ilang gibuhat sama sa gibuhat sa ihalas nga mga mananap. Mao kini ang naglaglag kanila. Pagkaalaot gayud nila, gisunod nila ang gibuhat ni Cain. Gibuhat nila ang sayop tungod lamang sa salapi, sama sa gibuhat ni Balaam. Nangalaglag sila tungod sa ilang pagsupil sama sa gibuhat ni Kura. Sama sila sa mga hugawng mansa, sa inyong mga pagsalo-salo tungod sa ilang makauulaw nga paghudyaka. Ang giatima nila, maura gayud ang ilang kaugalingon. Sama sila sa mga panganod nga gipadpad sa hangin ug wala magdalag ulan.
Sama sila sa mga kahoy nga dili mamunga, bisag tingbunga, og sa mga kahoy gipangibot og patay na. Sama sila sa mga dagkong balod sa dagat, kansang makauulawng mga buhat nakita ingon sa bula. Sama sila sa nangahulog nga mga bituon, gitagan-an sa Dios og dapit didto sa kahiladman nga mangiob. Si Enoch ang ikapitong kaliwat ni Adan, dugay nang miingon mahitungod kanila. Muanhi ang Ginoo uban sa linibo niyang mga balaan, aron paghukom og pagsilot sa tanang makasasala, tungod sa dautan nilang binuhatan, og sa tanan nilang pagbugal-bugal sa Dios. Sila ang mga bagulbulan og tigpasangil sa uban. Gituma nila ang dautan nilang tinguha. Mga hambugiro sila og tig-ulo-ulo sa uban, aron mulampos ang ilang tuyo. Apan mga hinigugma, hinumdumi ang giingon kaniadto sa mga apostoli sa atong Ginoong Hesukristo. Gisultihan nila kamo nga sa ulahing mga adlaw, mutungha ang mga tao nga magbugal-bugal kaninyo, mga tao nga nagsunod sa ilang mga daotang tinguha. Sila maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Gigamhan sila sa tawhanong mga tinguha ug wala kanila ang espiritu. Apan kamo, mga hinigugma, padayon kamo paglig-on diha sa inyong labing balaang pagtuo. Pagampo kamo diha sa balaang espiritu. Pag kinabuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios, samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo nga sa iyang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Tabangi kadtong nagduha-duha. Luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kaluy usab ang uban apan pagbantay. Likay bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon. Ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa iyang mahimayaong atubangan, ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas. Pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, ang kahalandon, gahom og otoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.